i-develop yapon. Originally composed by atong kauban nga si Biring Kapish alias Kabiring. Kay doon na siya ikanta i-develop yan ang kita itulan og sup-sup sa mga kinasun. So ang wala ni ang tema ni is about seafood. So kani siya, this is a very deeper ang meaning ani. So dili lang ta pag once maminaw ta ni kanta, do not interpret it sa lain nga, di ba pre? Dili siya musimang sa lain na interpretasyon. Interpreted, kuhan ka ng literal na interpretasyon nga, this is seafoods, di ba? Pag may nga kinason din na siya. Kanang nga kauno na ito nga maghatag ni dreads. So, not the other kinason na interpreted by people nga mga dirty-minded, di ba? So, ini siya, ang first gitya ni nga kuhan is, ang chorus lang nga i-develop sa itong amigo, pero ako gibuhatan, interpret na buhatan lang ko siya o intro. Di sa ako ang ituan nga mas mabagay siya. So ato na siyang interpretor na lagi sa paghatag o nilo nga intro. Ikaw higala, manginas ka ba?